Kapatid, follow and subscribe sa Kabrother Amik na Facebook page at YouTube channel sa Sukdanan sa Kamaturan. Daghan kay mo makatunan. Ang bisa. Yes. Sagad sa kung pag-anhi din halos kasagarang mga mamahayag mukamit yun og basihan nga mao ang Biblia. Simple lang pangutanan ako, Mr. Speaker. Ang imo bang gibasa, Biblia o yung notebook? Ha? Ini siya. Ang bisa naman. Nasa notebook, hindi ka sa Biblia. Tumagal ako. Tubag lagi na! Mga panakota ng kasigikan. Ang ako pangutanan, kung sa imong gibasa, Biblia o notebook? Nasa Biblia, kiki nasa notebook, hindi ka sa Biblia. Wag mo nang ng kasaligikan. Ayaw na ito, itubag na ka. Kuha na ako, tubag! Simple lang ako. Nasa notebook, hindi ka sa Biblia. Ama na. Tumagal ako. Sa tinuod, ang imong gibasa karon, ang imong yukap, notebook o Biblia? Answer, di question, lagi ka. Notebook. Sa pangutanan. Sa Biblia. Hindi ka sa Biblia. Okay, kaya mo Biblia pangutanan. Notebook, hindi sa Biblia. Ganina nga usa lang gid ka persona ang makagagahom nga Dios. Mr. Meditor, wala pa ningong person. Wala pa ningong person. So, naay amahan na ay anak. Ha? Sumala sa babasa, nag-isgot ang Biblia, ang kasulatan ug amahan ug anak. Okay. Kini amahan ug anak pila ka buok? Ha? Amahan ug anak ug imo nang panundas Biblia, usara na siya. Pagkala ko. Amahan ug anak pila ka buok? Usara na matod. Di ka malungihap di? Usara sa Biblia. Ay isa. Tanong mo tani. Amahan ug anak pila ka buok? Usara na sa Biblia sa mga mabasa. Di ka malungihap di tong ligo. Ayaw dagway. Ayaw Wag ko na mong gusto mo. Gipaihap talang ka, nagpasabot lang na ang ako pangutana, di mo kayang tumagon. So simple lang pangutana ko. Lain pangutana. Kaya lang tumagon, pero wala mo dawaton. Lain pangutana. Ingon ka, si Jesus mao ang amahan, kiniingon si Kristo nga ang amahan ani anak ko. Sakto? Ha? O sumala sa mabasa. Sakto. So dihata ang konklusyon nga ang amahan og si Kristo mao ra siya. Mao sa mabasa. Kung moingon ko sa imo nga kanang imong panyo naa sa imong kamot panyo ka. Di na ko dawaton nag-drop na ko. Kaya di bandi ulit. Sa moderator. Mo ni bandayan na. Ang tawag ana masakpan ako yung argumento. Balik ko. Mr. Rene. Simple lang pangutana ko. Digamit ko analohiya aron masabtan nimo akong punto. Diha? Kung mo ingon ko nga ang antipara nako na sa kong kamot, ani na po ako antipara po ko? Lain man na, ayaw na yung mag-example. Ani, kitagaan na kay example, lagi ka para masabtan ko nimo ba? Niingon ka, nihatag ang konklusyon nga ang amahan na ang Kristo, si Kristo na ang amahan. Mahal sa mga mabasa. Sige mo ano konklusyon? One just lang, one just. One just. Isa. Ako ano sama, ang amahan na ako. Dili ko sa ang amahan, ako na as amahan ang anak ko. Simple lang pangutana ko. Kinsa may naanong ang yawa o ang amahan? Ha? Ang amahan nga mahal sa Padre Yahweh. Naas imo. So amahan ko ka. Ayaw ng Yahweh kay mahal. Mao ko na si Kristo ang anak. Naunsa man itong video. Sarap ko sa anak na anak. Sarap ako sa Kristo. Ayaw sa. Naipit ka na. Naipit man. Last question. Okay. Siya rin yung amahan. Yung amahan ako. Ariya. Muna batayan na Mr. Moderator. Siya batayan ni Mara. Mr. Moderator. Papareha po ka itong isa. Ang argumento sa atong higala. Ang argumento sa atong higala niingon siya na ang amahan na akan Kristo, ang Kristo na as amahan. Therefore, ang amahan ng si Kristo maora lang sila. Karon, ako sa gipangutana, naaban nimo ang amahan o wala? Ingon siya na ang amahan niya. So amahan ka po. Pero, na-address Jesus Christ, Joshua. Sa Jesus Kristo po ka. Ako na ang amahan ng anak na usa man ito. Ako templo. Ang ilawat na ko. Ang ilawat na ko ang iyang pangutana. Ang iyang sa pangutana. Pero, kita may ang templo. Kuya na naman ta sa Embra Espiritu Santo. Pero naman, ako kisa mo na. Ang amahan niya mo sa Okay, last question. Kining giingon ni Kristo nga mangayo ako sa amahan. Kinsa iyang pangayuan? Kana siya, ang iyang ipangayuan ang iyang amahan. Nangayo ba sa kay naa o kay wa? Nangayo siya kay Wa, pero siya nangayo kay wa. Unsang sita sa Biblia? Kapitulong bersikulo nga nangayo sa bisag wa. Sitas. Ayaw ko yung Ayaw, wala.
na. Nangayo kayo sa kilala. Papaminaw sa. Ayaw, isumag na ka nga. Wala. Ako yung simplify ako. Ayaw, Ingon. Okay, monitor time. Please, monitor time. Listen. Both sides listen. Mr. Questioner, please repeat and simplify your question. Ari manggod, nito ba nga itong higala, ingon siya nga, o yun siya nga si Kristo nangayo sa amahan. Kay ingon makangasara po ng amahan, so ang po di pasabot kining amahan, yung gasutan nga iyang pangayuan, wala ni? Wala ni, naana siya. Siya na. Very good, very good. Makagagawang man siya. Makagagawang man siya. Kinaaman, asa po di Uli, pangayuan. makagagawang na siya. Asa lagi, waka naman tayo kung siya. Sundan na kasi pangutana. Ano na simple lang. Kining iyang Simple, pangayuan. itubag na kasi simple na magtubag. Pero di ka makatubag kasi dahil pangutana. Ikaw mo nang matubag. O lagi, ay kung sisihig mata ba? Kasi dahil pangutana. Okay. Proceed sa lang pangutana. Ani. So, Last question na. okay. Last question. Ingon siya nga na ay gipangayuan. Ya ingon po siya nga katong gipangayuan na ato. Asa na tinuod eh? Katong giingon niyang kayo na nga wala o ingon na po karog na Ngayon kami kay wala. Irang sabi ba yan? Wala kasi mo ana. Nangayo siya kay wala. So wala siya gipangayuan. Ha? Nasi pa ngayon, mama. Lagi. Nasi pa ngayon, kasi na. Palagi magbeso. Nasi pa ngayon sila na. Okay, kasi na. Bantayan mga kritik ko yung pangutana. Listen na. Okay. Time for rebuttal. Rebuttal the answer of your question from the respondent. Okay, listen for 1 minute. Mga higala ug mga igsoon, ang atong higala nga kuno nagpaila nga iya daw kuno sa Dios. Kung ang problema matwali, ang kutlo, notebook, ang giapli notebook, katagtong siyang Biblia nga naa sa iyang atubangan, notebook ang giapli. Which is, ang magwali ka ni Abto siya sa mga apostoles, nagtukay o kasulatan. Dili, notebook mo yung kayon. Ingon niya, naaman na sa Biblia, dili question kinaa sa Biblia, ang purpose ani, ang pagtukab sa kasulatan. Karon, akong gipangutana ang amahan ug ang anak. Grammatically speaking, kung nagtuon ta sa insaktong lagda sa pamaagi sa pagbasa sa mga letra, kung naka-eskwela ta kabaluta nga naay amahan na ako'y anak. Tanawa ra imong gibasa, mangayo ako sa amahan, ang amahan ani anak ko. Wa nagpasabot nga ang amahan ni anya siya na pud ang amahan. Mabunda ko sa gipangutana kanina, kay naamanin mo ang amahan ko ka, sa kilipod, mao na ang amahan ng si Kristo. Ipit ang atong higala. Ang iyang argumento, bangkaruta. Ang iyang argumento, wala makabarog. Kani ang iyang tumang dili palang dugay, nagkapingki-pingki, nagkapangga-bangga, ino na po sa nagipangayuan, kaya na po, ino na po, wa. Kano king gusto mangayo ako sa amahan. Kinsay ilang gipangayuan ang amahan. Imposible managwa ang amahan niya pangayuan. Itong role nga ang sympathizer. Nung tinukod ka walay amahan nga yung gipangayuan, kanang Kristong imong ila. Dili mo private. Hugos ng Pilipinas. Dili mo pugan grabe. Eh, ang tinukod ka Kristo na ay gipangayuan. Kinsay gipangayuan? San Juan 14:16-26, mao ang iyang amahan. Now, kumana mga isoon, atong napaminawan ang rebuttal nga gihimo sa atong questionnaire. Atong paminawon usab ang reaksyon gikan sa atong respondent. 1 minute. Mga kababayan ko, ako lang iklaro, para kung tinuod, no? Para kung tinuod, may pangriduan kayo, makasabot pa, mamingon ta nga, dasa sa notebook, pero hindi sa Biblia. Mas taas, mas labaw mo sa sigriduan? Mas labaw mo sa sigriduan? Pero, nagpakabuwang. Tama ang kasulatan. Ano rin panabot, di makasabot. Tingnan ako siya, nasa notebook, pero gikan sa Biblia. Huwag ba rin ko nagamit ang chapter sa Biblia? Muna, adunay panabot di makasabot katumanan ning tuhanan ni. Muna di angay na ito ituhuan ni. Di na ito ang ituhuan ni. Laro kayo, labay na ngayon nga wala. Yung pagayuan naman, akong tubag, siya na. Di siya mo dawat. Patuon ko niya. Di pangutan na naman siya. Adunay kibayo ng amahan. Pero iskutan na ng amahan sa Biblia. Mauna si Yosa Bisaya. Mauna si Jesus Christ. Baka ka na diya, awa na mo diya. Masapok na mo sa tinuod na pagtulunan. Kaya ko makuha na ka. I and my father are one. Hindi kayo diwa. Okay. Tapos na. Okay. Mr. Respondent, tapos na ang imong obligasyon sa atong unang questionnaire.
Oh, open niya punta sa mutana. Kasi una mutana, punta lang sa Kapatid, follow and subscribe sa Kabrother Amik na Facebook page at YouTube channel sa Sukdanan sa Kamatuoran. Daghan kay mo makatunan.